Ma, bulingon na ma. Nya okay na imong gibati ma. Wa ka nagdahom nga mo akari ko. Ako magdahon ka, wagay ko yung message. Ako? Di ba isulti ko nga mo uli ko, amari ko? Di mo man na to sa akon kay Ay, nagtuo ka dili tinuod. di ba pag message ko sa inyo Jen, naara na lang ako masako naman ako hala. Ano naman sa nangyari? Ha? What you di ka nag-expect nga? Grabe ako kay subo ka ba isa ako kung hilanakon ang dala ko ng Diyos na makapadoktor. Lahat na kong pumatsa. Ano kaya ng Diyos kay Diyos ko wala ka ano. Nya, Pero sa kung wa ko ni ari, ikaw ra gyapon usa diri. Nya kung ari man si Tia Diding, limitado kay iya baya anak pero dalhon lagi kaniya adto kang wayan. pwede man na mukadto ako biling ko si Ken sa mga baboy. Na, modto ka. Pagtungod ako, hindi mo naman ako ni Diyos ngayon na sakto mo ti-asulti mo lang. Ato kita sa aton. Ito, amo nang at kahit tama, ay mapan ka naman dito. Nya, ang gani ko kahibaw kung nakatubag ko gabi o wa. Kasus ka na. Sana matuwa lang, nakigda lang. Na nakigda ka man ma, si pangulit. Wala. Huwag ka na kong tugaan lagi kay, amin na mabot dahil sa iba. Namin ako sa iba nga, ano gani rin ang namin mo, di siya lang sa mga ganin mo ba para di na ka mo mabala ka, di ako mo tugaan. Gayot, Unya, yun sa nimo pagbarog. Unsaon nimo pagbarog kung ikaw ra nga malipong ka nya kung simba ko matumba. Nya puro man ni semento na kada ko'y problema. Gunit mo ko diri na midpin. Madako na noon atong problema di man na pwede nga imo-imuhon lang. Sige, action na. Nagpalabi jud ka wa unta ka nagpalabi, amat-amat lang unta. I-schedule unta nimo ugma magtuba ul. Nah, mao din ni sakit ang batang nagtuo ko nga mo ka ni sakit ang batang ha di man na mo sakit ang batang kuha na mo so. Kwan man to. Yan na kulitan kagaya na sige ko pangutanan na liman kapag kabuntag. Sulit man. Sigo ganyan man nagkaon na ka. Siya rin nagigda. Ano nagigda ka pa man? This okay. Ito ba kung man kita nga okay? Ako lain man gid ini nga okay daman ang itubag. Okay. Labi talat nga di makatsog. Ta. Di oy, bisan pa. Bisud kayo yan ay. Oo, agi sa mga anak ko nang makita ang mga panang ko na. Dari tanan ni nagibidyohan mako. Mao na. Nga kung diri ba. Gihilot na. Wa, daw ina Trangkaso lagi na. Ano ba di raw? Di man kay bilog. Di jud ka ganahan mo barog unta. Pagkabuntag na nang imo gikaon. Kakiyok. Kakyo, kwan. Kung gikaon, kakyo. Wa ka nagluto no. Nagluto ako, mga episode ang sardinas akong giutanan. Para bang umutan mo, ina nga sayuti. Ina o. Unya, pagkaudtuwa ka na nagsige na likaw higda. Ang gabi na nga to. Uy, pagkaudto nga wa ka may linuto ang kanon. Nagsige ako higda. Sunod nagkaon ako, inang paano ina ba gani ako ka masarap yung kalit mo. Maura imong kanon to. Ya dapat di we dapat unta ni inom kag kuan mo na nilabad imo. Gatas. Kaya dapat kuan ang imong gikaon giinom nga paracetamol usara sa di wa. Inom ako. Mo na ni samot kag labad imo. Na kung sino ako Kim. Dali daw. Nan man ta birada wani ako. Gabi igod nagplano mi ni Renner magbayad mi sa Beko. Karon kay mao naman to. Wa na gud ko nakahuna-huna nga mobayad kay nagdi. Sige na lang ko. Higda lagi sige ko panguhag mga tao kung kinsay makontak na ko nga makuyog nimo diri lang man kahilantan ikaw ra usa sa balay. Di ba ya sayon kay malipong ka. Nya. Ito nagsige na ko. Ni so si Jang Koy nagdasi yan nanananan. Gitupad pa sa ako. Ana pang bata. Ana-ana na diri na ako. Nuwa na may plaster ang baba. Kuhala, wala na din ni plaster ni anak pa ko. Mauray pagtagad na ko, naman ko nang sige tagad. Ano sa kinso ayaw sa Nay, uwat naman dyan ay uwat basta tinahian, wala ay uwat. Pero angay lang kayo. Mawa na uwat kung imo na ipa-plastic surgery. Sige ni siya ana-ana yung bata, lukso-lukso. Sige siya anak na ko, anak. Ayaw sa kay sininang busy pa kayo na. Hindi si mama tin, ako gihinanat yan, mangita ko kuyog niya, kay siya lang sa dito. Tini ka bangon niya, wa pa'y luto.
Si Kim wa didto. Hala. Na-imagine ako no nga kung ako hilantan di baya jud sayon. Mao jud akong na-imagine nga kung ako hilantan ganahan na lang ko magsigig higda. Unsa na lang ka nga ikaw ra way makatunol bisan tubig. Way makatunol. Wa ka to nagtuno ng iloy. Ha? Alangan man natong tunulan ni ara ng iloy. Katunulong. Dili. Dili ba ikaw ba diri ba? Ikaw ba diri? Way makatunol bisan na lang pan or gatas nga kinutawa. Imo imagine nun nga uy, Ginoo ko mao to. Naku buntag lang lagi ni wa na nilupad nako didto mao to. Pagkatuog nako nang kuan ko nga gusto jud ko matuog kay para ba na ako energy may na lang mura kog nakatuog or wa lagi ko kasabot. Mura kog nakatuog or wa. Nya pag mata nag-alarm pa ko alas 4 may na lang kay way mukuha sa amo kay naguba iyang sakyanan. Timing sad ni kay gamay ra akong pahibaw-on yung absent ko. Sus. Mao to pag kuan ako nga aray sa rin buntag na lagi walang gyapon kay ni duty. Nako moadto ko kang mama ana siya nagsuyahay mo nga magsuon ako. Paboto na ako sila desisyon na nako. Siya sure ka? Nako lagi. Moto niya karon jud dayon nga si Jan kay akong gituktok. Ang baboy Jan pangitay naghupot kay para kanang makuha ana. Siya uti. Ako nagilis. Nya si Rene niingon nga ihatod tika kay niya naman ko asa na gani dapat ang terminal nila sa bantayan siya naa na sa SM dugi-dugi na bayawan ako ng kuan siya sige ihatod tika uwa jud ko niingon niya nga ihatod ko ni siya na jud niingon ihatod tika pasalamat ko pag abot na ako dito igor ako nilingkod lakaw sa dayon na sa tuy katabi dito Kung may naabot man nga kuan kung mga kita istorya may series. Mana kami nangaon in mga tubig man ako din, ina man ako din. Ino naman ang parang tikta. first time na ako nang nag-straight padung dire So no, hindi taragad mo na sa mananan. Tugod sa paradahan. Naog ni. Ang nagsakay ba sa kwan ba? Wa pa ang sunod sini among mo pasinari pero wa pa nakadunggo. Yan ako naman sa inyo. Kayo pa sila to. so sus anak ko wa jud ko nagdahong nga maabot ko diri sa bantayan kay nag-alarm ko para mo trabaho. Ang ako doon alarm, padung na noon bantayan, padung na ako bantayan. Mo to nga. Si mama lagi nagdahom, lagi sila. Nya, ang mga bata ko na lang giingnan si mama kay bawaan na lang mga bata mga moadto ko bantayan kay ako to atong si mama kay kung mo duty ko di mahimo di jud ko ka concentrate kung mo duty ko inganing sitwasyon na nga ingana ba nya si Cha Diding na abay nay anak na asay pamilya di ba yata kakupot sa ilahang time mo na nga decision jud dayon larga dayon sa bantayan. Da si Mananglita ako dahil giingnan nga mularga ko bantayan. Si Judith nanawag. Niya na si Judith nga kumusta na ko? Mauli ko. Siya ulagi si mama daw gihilanat ako. Mauli ko. Siya sige lang. Ikuan lang ko karong gabi i-chat ko. Niya sad si Manang Bibi sad. Ako mauli ko. Si Manang Bibi, Mananglita wa nag-expect sa akong desisyon yung mauli ko. Di man jud uy. Bisa kung sahang dyan ako mga adto ko dito. Okay naman ako diri kay magpa-doktor na ko. Ya, mo ari ko diri. Ha? Bisa na diri si Diding, pero ko dili ako sure nga ngara kang doktor kasi siya maganda kay sa manang at tubig kita kang doktor kasi. Kay. Si mama pag ako. Mayo daw. Imo pamilya na igo ka sa tambal? Kay ari o ka. Yun yung naksubong sila. Nako. Karon okay na. Nakundi pinapagana hindi niya mapiko. Naman day niya. Oo, ara maghihatag sa akin. Pagkahuman, akong dirido. Ikaw ang tama. Dagang trabaho. Imo na schedule. Dili ni mo mura kag nagpakyaw. Lahi na baya jud karon. Di ka makapisubo. Ano atin ko? Naku namin nagsibo. Kaya ako suba ang problema. Katuon tang nagpalit kag shilin. Imo na tagitag siya kag manong Felix. Wa ni ikaw ni sa tagto sa bantayan. Kay kainit ba yan? Ang biruan mo ang kainit. Di man. Kung di ako makadto dyan. Huwag na natin kwarta na ipalit sa silin. Kaya nagpat na ko siya. Oo, sa tuon. Regulator sa di ay. Singilin man siya na kung usang yung ginawa na lubon naman.
Ay, ginoo. Ako ba tayo kang Ya, laliman ka, ikaw lang dili tibok kuan, anya way kauban, sus, ginoo ko. Naku, natimingan din si mama ni uli, ginilanat siya raw usa. Hindi na puno ulit dito. Kaya naman, kumari marsip, pagibaw king mari ka sa kay Kisa kay nakibawan nila. pagtuba. Kasi itawagan ko man. Kasi mong akong bilhin na kayo na, ubay pagkaaga. Nakapasa iyo. Naman, sumusi na. Tutuyo ko no sila diri. Hala, Grabe eh. nasa man sililing. Ako na tayo naman. Isud kayo, tibok ka. Adlaw, ikaw raw sa samot jud kaluya, kay way gikaon. Ang gikaon, kuan ra, putme, ang sa to, cornflakes. Ano may gatas? Ikaw na ko sa aga. Samot kaluya, eh, bisa na lang unta na iutan, ana, wa. Nakutan ako ay inaon. Sa yuti pag may kwan. Kamunggay. Pero na akong sardinas. Sam. Amin yung siling sam maayo nga. Na sardinas. Sam. Dili naman. Swan. Swan. Sam na naman ako. Di mo kang siya hiling sa mga sumong sinag mga minata. Nakakaroon ko ba biplo. Di hari ato niya. Ay isa na nung nangasudan na sa alila ko sila. Nakunta mo pat na ko itlog. Itlog. Nagbaon ko yung itlog na kinanit. Sus. Nabot ko diri sa bantayan. Nanas mamaliling. Nanglaw ng mata.